and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Kena, wet. Kena, gua nak mas main nak. Ambil. Kagawa siya na. Wait. Here. Salamat. Share sa kumain. Da, resulta na laging kaulit. I'm so happy. Nalipay ka din? Happy ko nga gikauban ta ka. Happy ko nga ingon ini ta ka close sa usap. How I wish we will always be this close, Andy. Din. Andy, Ano? will you be mine? Oh, Jean? Din. What I mean is, will you be my best friend too? Gusto ko nga sama ni Abby. May mutang suot kayo. Sama ninyo ang ka-close. Di pa ba ni close para nimo? Di kita mga di kita oh. Unsa pa man nga close ang imong gusto? Like, super close. Ayaw lang. Ha? Dili ka? Magbaylo niya atong naw. Ganahan ka magbaylo atong naw? Laki na unyang imong dagoy. Mana katugnaw ano? Init mo kay kong ilokod. Tas week pa ko nakaligo. In fairness, ha? Bisag wa kay ligo, humot kay kagilok. Pwede na kong mapuyot din eh. Uy, ayaw eh. Di ka masud. Hi, Lola. Oh, hello, iho. You're smiling from ear to ear. Murag nakaila ko anang maong pahiyom. Don't tell me. Nga sa kabag-o pa lang ni mo nahibalik din sa Pinas. May nakabihag na sa akong apo. You could say so, Lola. Lakip ko, murag dilip ka to. I really don't believe sa love at first sight, Lola. Pero dihang nakita ko siya pag-usab. It's like nakakita ko og anghel na may kanaog sa yuta. Oh. It seems falling in love makes you poetic, iho. Lola, I swear, sugton lang ko niya. Pakas lang ko gudin siya. Ngawa ka pa masuhito sa maong babae? Oh, no, Lola. Nakaila na kay ko niya. Buutan siya. Matinahoron. Mga hiyas nga nagkapasamot sa iyang kagwapa. Sa imong sinultihan, murag in love ka na gyud, iho. But I'm warning you, suhituha una ang maong babae. Dugay na kung nakaila niya, Lola. Then, ipaila-ila una siya namo aron nga. Aron ba among mahibawan kun makapasar ba usab sa among pananaw? No need. Kay nakaila ka na kayo niya, Lola. What? Oh, wait. Ay, si kinsa bagyod ka ng babayhana, ha? Anak ba siya sa usa sa atong mga kasosyo sa negosyo? Nope. Then who? Si Abigail. Abigail who? Lola, si Abigail. Ang apo ni Juan. What? What? Si Abi? Oh my God. Ngano, Lola? May problema ba kung siya ang akong magustuhan? No. Nothing, apo. Wala ko magdahom nga makagusto ka ni Abi. Dili ba nga kontraman mo kaayo ka ni Adto sa mga bata pa ka mo?
Mao ka na'y nakatawanan karon Lola. Kay kung unsa mi ka kontraryo sa una, sa bata pa mi. No. Actually, ako lang. Ako lang ang di ganahan niya sa una. Pero karon, God, it's the opposite. Kaya di na ko ganahan nga malayo niya. Not even a single second. Well, what can I say? Faith has its own way. Indeed, Lola. Indeed. May mo pala nga mubalik na ko karon dito sa ila. Wala, mubalik na ko, Lola. But anyway, makahimo ko sa pagpakikita anytime nga gusto na ko siya. So, why problema? Di ba, Lola? Of course. Di ka sa bubabag, di ba? Of course. Why problema? Si kinsa ba ko mo middle sa inyong gibati o sa imong gibati nga to ni Abigail? Kung unsa o kinsa man na ang makalipay nimo, go for it. Ni ara ko to support you, Apo. Thank you, Lola. Oh, by the way, karon nga nabalik ka na sa Pilipinas, hisgutan ta ang mahitungod sa atong mga negosyo. Why can't you like me? Why not me? Ganon dili na lang ako, Jeric. May kagahapon ta. Nagkauban ta. We were happy when we were together. Pero ngano karon bisan ang akong presensya, dili naman ka. Oh! I'm so mad. Damn it! Shit! Let's see! This is the very reason why nga dili ko gustong ma-in love. Dili ko gusto maparehas ni Daddy. Nga gibiyaan ni Mommy to another man. Dili ko gustong masakitan. But here I am. Crying. Nagilaksaw sa kalalaki. Wa na ko pa nag-iyaha. Shit! Shit! Shit kayo. Ganun kinahanglan pa tang magkita pagbalik. Kung di mo raman sa day ko pasakitan, Jerry. Nagpabilin ka na lang unta dito sa dapit. Kung diin ka man gikan o pasagdan nga magpangita o maghandom ko nimo. Cause the way I feel now is making me shit. Kinuhan ko mo patay og tao nga mo ilog ni mo gikan ako. Damn it! Me and my criminal mind. Let's see. Huway sa si Abby. Si Jeric ang nakagusto niya. Ug wa siya masayod nga si Jeric ang gikauban ako dito sa isla. So, should I tell you then nga si Jeric ang gipasabot nako nga ako gikainlaban sa una pa? Pero, damn. Dili ka nga mosamot og palayo na ko si Jerry kung buhatoy ko ka na. Bisit! Bisit! Kisa pa'y nag-ingon, gabutangan og pagbati ang kasing-kasing. Nga naman dili na malantas sama sa mga mananap. Huwag ka, Willie! Alatchi!
Hala-hala pag yun. Kiraan. Nagawa niyo eh. Ayaw mo to sila si Abayo eh. Ala. Gibiyaan naman ka ko. Sige mo kong balik-balik sa CR ko. Ahak ba yun eh. Inahak yun. Anong, naglain mo na kong tiyan nga. Naanit naman to ako nga. Bisag kung saan ay paslak na dasok na kong tiyan. Pero pinuon lain nga lami. Kayo pulos ang ipagpasok sa tiyan ako. Lain noon. Ay, naman to siya. Abay, si Tina. Alo, biga ni Bi. Para ba yung kwarta din eh. O, kung ikapliti kung biyaan ko nila. Ala, sa may buhat to na ko. Manawagan mga ko ini. Manawagan ko. Dinira magito sila ba? Ano bantuin? Kali pagkawalingkod-lingkod ito dinira ito nga small. Kaling dagag bangko. Dini ba ka ito, no? Oo. Dini ba gito? Dini ba yun? Ay! Di ba ka ito speakers, no? Suwayan ako, Bing. Ala. Ala ba yun? Binaguok na siya. Asan mo itong siya? Mubalik ko. Ay, paingon na na. Naon dyan na magkantihan na ka. Wala mo tisyo na din. Urot na ba yung gatag ni Tina kanina? Ulo kagawaso na yun. Wat, pugngan ako. Akong sampot, akong lubot, pugngan. Wat, ay, ala, samot ka kining mabiyaan nila. Tabang mananabang, salbakuta! Miss Abay Marcelino. Ako lang to doon. Kanina na ito na lang nga magsiya. Awan makabalik. Grabe. Pag siya mahuman. Init namang isamput ang lingkod din eh. Gusto ka? Musuri na ta. Diya lang doon raman. Come. Sige. Kita naman nato sa abay kung balik na siya. Ali. Tana. Uwa siya mo pala gamikupot ko siyang kapot. Uwa niya pawiya. Kanino pamati ang sa kainit siyang pad. Mikupot siya kung kutso ko. Kabalipayan ko. Kung si Abay-Abi po ang akong ikawan. Kung si Abi pa ang kupot ka ng soka. Wala siya. Kahit tuwa siya kapag sa lalaki. Niya. Iyan dito magpalayo niya. Dili ka nga. Tuyo ni mo, Abi. Aron sa ingon. Magkabuwag na ta. Huwag kalimtan na ka. Kay may lain na ka. Abi, ganun kibuhat mo ako. Ganun man, Abi. Are you the girl? Ay, naka sila ron. Nauli na ka si Andy sa ila. Pero, wa pa ko makakita nga may sakinan nga may abot nga naghatod nila. Kaganina pa ko nagsigi og lantaw din sa pintana kung may miabot na pa, pero wa pa ko makakita og sakinan. O baka wa sila gihatod. Pero imposible. Nagkasiguro ko nga ihatod gid sila si Andy ug Mars balik dinhi. Day Abi. Nang masing may hapon. Aw, gabi na di ay. May gabi.
Maayong gabi isab nimo. Kisa ba yato kilantaw-lantaw di haday? Ha? Oo, manang. Pahangin lang. Alimuot man sa suod ko. Aw, abi kong naglantaw-lantaw ka nga. Moabot. Day, hugti ang bakos, day. Kay robo ra ba kaayo ang imong kontra? Ha? Unsa nang? Basin bagbakabuhi niyang imong gipantayan. O niya sa sunod ni mong lingi, lain na ang nanag-iya niya. Nang? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!